We are the Pineapple Family! Good morning! Monday na naman! Start of the busy week. But always busy man yun. Wala man ka-start sick o end sa hindi busy week. But may malang busy. Okay. Nice. Wait na kita dayon sa ang iya nga madulong sa school. Ang iya nga tricycle. Kaya mo, Joy. Amo na lang sakyan mo. I-close na yung kayang jersey mo for practice. Karoon masik na ano. Ano naman tayo? Gawin ang arad alcohol mo kang imo kulon ha? Just in case. Big drop. Big drop. Maguba ang imo bag. Tama na. Hindi na pagpapangihulat na to. Bye. Kiss ko. Open. I love you. Daddy na lang madulong kay wala gyapon. Malate na siya sa flag ceremony nila. Ha? Ari na tanan niya. Concentrate sa review ha. Review and pray. Oh. Pray kagid. Bye-bye. Bye. Oh, sugat na kay JJ. Pero na makal sa vegetable para sa sitanghon karon si Daddy. So let's go na. Oh, it's already 5:15 pero ang sun mo taas pa oh. Daw mga alas 3 pa lang. Alas 3. Oh, grabe sila sanag pa. Yabi naman 5:30 ma-end gani kay 6 ya ma-end ang ila practice. Yay! Ari na sa. Tapos na gid man. Ang magamit mo na check mo. Did you check your things? Sorry ko sa room ni mother. Gigapakaon ako sa iya. So nagapakaon ko. Si Dewey naga-review. Ginaistoryahan niya ako kung ano iya na-learn sa iya iya study. Oo na mo. Inatapusan naman niya ako. Makamidayo no? Ayun na. Ah! Important to remember bala ha? Yan ba ina kayo makaon na pa kami naman makaon ma duwi ko ba isang bayo ya kay kainit It's Nanay Mami. Good morning. It's Tuesday kay uway mo bayo kay una na okay na gwapo man pati hindi pa patumbay bagpat kami sabaw na iya Ara na cellphone mo? Hindi na mag-gum. Mag-start sa inyo nga circle time. Haboy na ha? Masla. Time to sugat pero early pa man. Dulong lang naman siya sa 11 new. Alay kami ni Daddy. Lagaw-lagaw kami. Ara na sila. Ako naman si Steve Salmon. Hey. Ebo man kinaon. Good morning, Wednesday. Ready naman siya. Type A uniform. Kag ang aton niya weather daw kalaway ha. Dudulong-dulong pa yan. Mga alas 5 pa lang niya yung tsura sang guwa ko. Dulong. For 7:30 na. Daw maulan siya. Sige na. May instructions ko gali oh. Samtang kakuha pa si Patrick tubig. Dali. Patrick na lang dalabag. Hindi ko mo sabi sa mga. Hindi. 1 hour pa man. 1 hour na. Dali diyan ay ho. Nakasudlay ka na nakon. Kagaya mo na oh. Bye-bye. Love you.
Wala, nada. Ato sa imo isa. Ara dagali. Open, so open. Ara daw. Box. Ara daw, why nada, ara nada. Bye. Hi, we're here na sa school. Taga ginsugad na to siya ni Daddy. Kay dulong siya namon dito sa 11U for practice sa basketball. Kami ni Daddy, mabakal kami sa milk niya kay ubos na iyang milk. Tapos balibot-libot. Then, balikan siya naman sa venue niya. Uli man kami Daddy. Kaupudik ko kay Daddy magsugat na kay the whole day nga arat lang ko sa balay-bala. Doon ka lang ay sa pamatsyap ko. But I made sure man, before ko maghalin, na okay na si Mama. Tapos, before mag-dinner time, makapuli na kami kay parang mapakaon ko naman siya. So, muna. Pero I just need to go out and take a breather, kumbaga, within the day. Kung naran ako sa sulod sa balay daw, I feel like in a prison. Wow. Try lang. Ano ba sila? Okay. Na. Ari naman na. Put kami Steve naman. Hi, Tita. Hi, Steve. Okay. Say hi. Hello. Duwi. Ano? Makan na lang kami lechon manok. Kay gabi na, wala na tayo magluto. Good morning, Thursday. Ready to go? At pat. Kisani kay mami, way ka pa yakakis kay mami ya. Kamati, idapay ka ha? Sige na. Kwato. Ala jacket tayo malamig di sir pa no. Sabi. Para oo. Dali na. Bye-bye. Smati gid mayo ha. Love you. O ba inyo na si Tita Dalin. Ibutang dadoy. Ibutang sa bulsa. Cellphone mo ha. Here kami sa school. Kami doon kami ni Daddy nga gamit yan nalipatan niya sa ilang activity. And now we're heading to Gambal mo. Okay. Hindi na gani ako tayo mo. 1 hour and a half na lang ano man tayo doon to sa Malipayo. Tampay na lang kami dili Dali nagulat na lang tagingaw tapos yan nang istorbo ka to ay man. Baka na lang kami di mga materials ni Doy. Look, it's raining. Hindi na pa kami din Daddy kahulat-hulat para okay? Hulat-hulat kami kay early kami nag-abot Tapos idulong mo lang siya naman sa venue sa ina practice para I don't know kung may cancellation because of the weather but wala man Daddy, yaran na Mami, dayon gidya? Dayon gid ila praktisan? Wala na chance ko. Date na lang kami din ni Daddy. Sulod sa lakyan, no? Bakal kami takoyaki. Bakal man siya sang, ayun na, ho. Tapos, ang buko juice. Diri sa government center. Grabe, ang ulan. That's the takoyaki. Police card? Hindi, Amo na nga ang paghatag mo sa akong kag na. Gamas namin, no? Itsura. Compare sa nagligad to. Do, ano to? Flakes. Oh, that's it na. Dali naman nakaon ako tapos na kuya. Init pa galing. Damit. Dami kayo man galiyang diri kay nagligad to na akong gimaklan dito sa Piako. Okay lang man to sa Piak, pero ari mas namit niya. Masamit na conversion ng ligad to, no? Guys, so tumaba lang kay Daddy nga odometer.
66666 kilometers. Grabe no? May mga 6. At doon na kami GJ sugat na. Sugat. Balik. Lipot na ba? Nakakalang. Ba? Lipo. It's Friday and going na naman sa school. Guwapo. Okay. Bye-bye. I love you. Love you. Nati ha? Ha? Oo. Bye-bye, Doy. Careful with your, mga things, ha? I love you. Sabi la Ferrari pa. Ay mo cellphone? Dali lang. Cellphone mo. Bye-bye, Doy. Imo things. Good morning, everyone. Kahapon niya, wala na ko ka-vlog after sa, aga lang ko ka-vlog pag lang ni Doy. Pasko lang niya. Kaya busy na ko obra sang prepare ko lang iya mga maulubrahon yung mga projects kay iya mga reviewer kay sa Monday exams na nila. Kag exams na and para nga ma-comply yung projects on time. So din pang prepare ko tanan-tanan gid niya mga kinanglanon niya nga obrahon kag tanan-tanan niya nga mga tulunan. Hindi naman siya pag-i-pressure kay kapoy na nasa. Grabe bala iya mga subong activities. Wala untat basketball. Tapos kasi may mga assignments pa sila. So sa iya tulunan review lang gid. Hindi ko na siya pag-i-pressure kay parang good mood lang siya. Hi! Going to the venue na kami. Sa Panay man sila sa Quiapon. Ampang. Masipal magdaog sila, may hampang magyapon sila, same gyapon nga team nila kontrahon. Hi. Lloyd ang bahala doy no? Boy na ni Lloyd with ni Lloyd doy no? Pero kung ga-pray ka mo, pray ka gidyaya with sa imong heart ha? So wala na kami mo kay medyo may naglantaw na lang kami sang first quarter sang next game kay way man sila kampang by default. Wala sila kontra, silang taog ka-finals sila for the first time maka-finals. Ano man nilaga ka ta? Itat mo rin ninyo. Pero gutom kami. Hindi man maka-take out siya. Nakaon kami. Tapos napuli kayo may studyhan pa kami sa mga exam. Hello, good morning Sunday everyone.
we're going naman heading to Panay kay ano kami check kami kung may hambang dito kinanglanan nila yung magkanto dito kaya para mabalaan kung may hambang at ready naman na sa win or lose. Nag-ano patudugang burger. So ako na ang atong setup. Ice cream yummy. Yay, thank you. Ice cream naman. Louie. Doy. Duh. Okay, let's eat. Nakapoy naman sa malabok na ng kulang. Good evening everyone. Today is Sunday evening. Tsaka nag-ano lang sila kayo by default naman sila. Nag-practice lang sila dito. And then the whole afternoon nag-study lang siya. And tonight, nag-answer na lang sa reviewer yung ginobra ko. And tomorrow is exam day. As a Wednesday. Ano butang ko di?
Ano? Third lang? Oo, ang word gid. Word gid na. Ang parang mas practice ang mga spelling mo. Good night na. Tapusin niya na lang niya ang study. Thank you for watching. Bye!